Gibana-banaang moabot sa 5,000 ka fruit bats ang nasiplatan sa kalasangan sa Maitum, Sarangani atong sa gipaygayng monitoring sa DNR Region 12. Dunay mga nagkapyot sa mga punuan ug dunay mga naglupad-lupad. Kini ang mga paniki nga gitawag nga fruit bats nga nasiplatan sa kalasangan atong sa gipaygayng monitoring sa DNR 12 Centro Quiamba sa Barangay Pinyol, Maitum, Sarangani ni atong April 11. Ang maong local bat population gibana-banaang moabot sa 5,000 ka buok. Mato sa DNR 12, ang maong lugar gila isip roosting site o maayong habitat alang sa duha ka klases sa fruit bat species, ang large flying fox ug island flying fox. Dugang sa DNR nga ang maong mga bat dunay papel sa seed dispersal ug pollination. Angay matud pa kining protektahan subay sa Republic Act 9147 kun Wildlife Resources Conservation and Protection Act.